Nagkakakuha di abing. Dagko kayo day. Wala naman dito. Ito. Ikaw, mang. Busog na ko. Kanya ako tinitil. Saan ka di sa okay plano din mo kaon di sa? Laina sa dinyo oy. Maghiubos kay ba mag food trip mo nya. Ang usa di ganam kaon ana. So kami mag-adjust ni mo day. Isa dan day. Mag-adjust minimo day nga lamian o miyani. Di bisa kamu ni Jisa nga. Pang rich man ni, talaba man ni sa mga rich. Pang rich Sisi lang ni sa tuwa pobre man ta. taluod sa ana oy. Ug kaayo. Kamo ray ginahanan ng kaon ba? O di ka mo kaon di ay. Ang kaon ana oy. Aw, mapas mo ka. Di man na nimo mapas mo ka basta kami kay mukaon mo ni. Uh-oh. Hala uri kasi mo kinabuhi ka mukaon. Musulti yung tamo ka. Kuan abi na kog kana nami gida nga kanang katong mga isda ana ba baboy. Lason. Wow! Day susu ay. Kasi yung tamo kay palampalit na og chicken juice Oh, ako. dara si kuan susu ugas pa na na yan. susu. Ganon. Sige. Ay Jisa, ako sultin mo ba? Sana na sa sulti nimo eh. Ako hatag ni mo Jisa. Sa may ihatag nimo eh. Grasya. Grasya. Hapit madisgrasya. Ari ako chilio day. Sunod ba food trip mo eh. Nasa sa akong ginamos. Paminaw ba na ko hatag laki nimo? Lagi nga mo sa balay. Hatag laki. Oh, sige. Unsa man na? Laki Batik na. kayog now. Hatag laki, bati pa jugnaw. Ay katubing. Kato ba? Na, di. Mantugwa po. Kay ila pud si Imsay ana. Ay oo, syempre ako. Ila ko ato. Ang napailong ato nga naghapla ang ilong. Una magpaila-ila mo na ko ana. Batig naong ya haplag ilong. Unsa ina lang mo ipaila na nako. Ito kayo. Ito kayo. Uy, ipaila-ila ni mo na ako wag gabain. Unsa mo Napagay taway? murag kugmo nagtungtong sa ilong. Sus. Mo na ipaila ninyo na ako. Kala mo paila-ila mo kana sa parehas na ako ba? Pa jud kayo mubo. Unsa man Kaya nga mo taway? ba kay pasti unya di ay nakauyon Kasi ka. nagauyon ka. Uy, unsa pag-auyon ako ana? Itumon. Unsa to mo? Unsa to? Kan batik ilong. Ya human anda. Ya lagom. Uyon ko ana. Anam nagsuka ni anam nang kaparat. Sa lain lang nato na i-recommend Ako, eh. dili- Pero Okay. Dili jud ko ana jud, dili ko nang laki kay ang gusto nako kanang gwapo nya. Taas, taas og ilong mo na. Natural ka, Pas jud na ka. kanip. Oh, pas ko na. pero Gede ka. portahan ba yan tato? Wow, Vlogger ba yan to? day. Vlogger to? Portahan Uy, kita, grabe day. nagbartisyon nong nong. Ino to nagsayanan. Ah, kanang kanang ding. Nagalain na lang to ipaila. Hatag ko ipaila-ila sa hatag. Ay, dili, oy. Ipaila tuglain din. Salain na lang oy, salain. Ay, na ba? Kanang ay, kanang paila-ila ko ana be. Paila-ila ko ana be. Mun ka dili ka. Unahan kay ayaw na lang gyud sa oy kay basta tugnaw Ay, dili, kwartahan biyo. Usok to mo. Paila-ila ko ana be. Unsa page ana? Daan sa baba di abi. Oo, sikat na na siya sa. Sikat na batig nong. Mubo itong nya lapad og ilong. Pero kita medyo ko na sa mga kuan ay mga reels niya. Oh, pero ingon kini Dagdag nako nga sa pangitaan ko na nako siya kuan ko no. Ay, ila, ako free ko. Kanang available. Ila, ako. Ay ping ipaila lang tuglain mo. Ingon ka nga dili ka ganahan. Uy, Jisa, katusa kami ka na tabi. Ay, di ba dito mo decision una diya. Dapat nawet yun ay kaduha jud diya. Oh, final decision ako kaduha. Final decision ako paila-ila ko na be. Magaling kang kupal ka. Bukay ko na. Basta kwartahan. Ano lang gyud sa. Abi kay portahan Dala, man. paila-ila ko ba dali yun? Nabiyaan na dili. Paila ko. Say, ala, uy, paila-ila na ko. Wala jud kag naog kwarta di sa. Ay, practical na ron. Oy, unsa man tanang gwapong dita mabusog ay ato sa kwartahan bahala batig naon. Dili ba? Nya sikat pa jud apil ta kafima na. Manahan ra ba to siya kanang mukhang betog sisi niya, di mo ka mukhang sisi. Ay, as iyakan una ko. Go ko anong ganito kwartahan. Asa man to ka? Asa na si? Asa na si? Dili ko. Magkaayo. Sana all. Yawa bay. Dili, pailala ko Siya na ko. ko na niya maniltil. Pareha mo duha. Ay, wa masag musulti abi na ko mag food trip ta dito sa gawas. Dili Paila ni dito ni ko na. Ikaw paila na dito ka. Dili ba? Pailala na ko ng bichichi. Dili ta yun. Rujug na kwarta nga animal oh. Dili na, uy, hatag na Matumbanan niyo di ako Ha? ano. Basin na basikat kung vlogger beto. Vlogger. Oh, mag-vlogger sa ko para masikat sa ko para nasa grade kwarta ya buwagan ako siya iguman. Kadaghan mo. Sa namin lang matapos na nila kwarta. Ito na mo eh.